Mateo Kapitulo 10. Lakaw kamo, og isang yaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinluoy ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa, panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo, ang hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kung anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil, ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora, kaysa mga tao niya ng lungsura.